iyong gamay papel. Okay na? Sa puntahan. Sa sulod, sa tulo na katuig ninyong pagpanaw, inyong gagmay Kristohanong katiliban, nakita o nabatyagan ba ninyo kung unsa kabukat o kalisod ang responsibilidad nga inyong ginawa? Andam o gusto maghihapon kamo sa pagdawat pag-usap sa maong responsibilidad sa pagpangalagad sa mga magtutuo o sa mga dili aktibo o sa mga walay pagpakabana sa simbahan. Oo, Padre, andam gihapon namin nga para magpresya sa Ginoo. Karong adlaw, dawaton ninyo pag-usap ang maong responsibilidad sa pagpamulo o sa pagpangalagad. Karon ibungat pag-usap ang inyong isaad kaniadto sa Dios o sa iyang simbahan. Diha na sa inyong sertipiko, lungan palihog sa Panginoon. Ako si Jasmine Pagkatingin na piling ng membro sa simbahan diri sa among gagmay Kristohanong katiliban, Senior San Jose, Porok Size Pasyagon, Placer Masbate. Mangayo sa panabang ug pagiya sa Espiritu Santo, ang balaang manlalaban nga gisaad si Kristo nga magauban kanamo mula sa pagtuman sa mga tahas ug puluraton aron magpili ang pagtuo sa katawan nga gitugyan sa akong pagkatiman. Ako magabag-o karon adlaw sa akong panaad sa pagpanalagad sa among GTP. Sama ni Kristo ang maayong magbalantay na nagmahal sa iyang panon sa mga karnero. Mahimo sa ukta ako na maayong magbalantay sa mga kaigsuunan. Ilabi na sa mga wala pa man sakop sa among GTP. Ako gipangayo sa Ginoo na mahimo akong iyang mapaubsanong alagad na andam pag-ina sa akong pasensya aron makaangko ang uban sa kaayo ug gugma sa Ginoo. Makasunod unta ako sa lakang ni Kristo ang maayong magtutudlo sa iyang mga tinunan. Makuha unta nako ang iyang sulundon nga panitingnan aron matukod ang dugay ng ipangandoy nga maampuon, masaksihon o maalagaron nga simbahan. Diin ana ang panagbingkil sa mga pamilya o mga silingan. Mahimo unta akong tulay sa pagpasaylo, pag-iguli o gugma. Diin ana ang kasubo o kasakit sa mga sakop. Mahimo unta akong instrumento sa pagkitlait, paghubay o paglaom. Diin ana ang pangingit tungod sa mga suliran. Mahimo unta akong kahayag sa pagtuo paghugugma nga nagsukat kang Kristo. Diin ana ang paghimulos ug pagdaog sa kabos namang kaigsuunan. Mahimo unta akong tingog sa mga propeta nga mosangyaw sa gugma o hustisya. Diin ana ang kabugnaw sa pagtuo ug pagpahilayo sa simbahan. Mahimo unta akong kalayo sa gugma sa Dios nga andam sa pagsagot o pagpasaylo aron manibalik ang tanan sa sabakan sa amahan. Ginoo, himo akong instrumento sa imong gugma ug kalinaw. Ginoo, tabangi ako. O ako sa gahom ang gitugyan kanako ni Kristo sa simbahan, nagadawat o nagpadala pag-usap kaninyo isip mga pangulo sa inyong gagmay Kristohanong katiliban, sama nga si Kristo miani aron sa pag-alagad o dili aron alagaran. Congratulations.